Hi ka mga guys, di amin diri na mista, mauni ang pamista sa kaan. Pamista sa bukid nga hayahay kaadyo, dili ta magkimi-kimi og lingkod, bahala na nga lingkod sa kwan. Di pareha sa mga dato nga mauwaw ta mo lingkod sa lingkuranan, ang kami di mi mauwaw, bahala nang lingkod mi sa saog. Oh, di ba mo? Jadreng. Dahil jaka. Oh, arang hajajag puan kanang hangin. Asa raman ang lechon? Oh, mao ni ang atong lechon. Lechon nga wa sa lamesa kundi naa sa saog. Nagtadtad na sa lechon. Kana tuyo ako nang dan tuyo talin na kana pit. Muro ko mo pani. Kari banggaw episode ring pika sa paa. Ngato na. Ni iso to ay palanggana. Mira. Episode dia. Init siguro na eh. Init lagi. Mag-ubong haon. Ano ba kay haikot? Mata ba ni? Ay! Oh, naana si ko ano, si Kinakos gamay yan. Juliana. Dapat mana dia? Oh, na. Mabo. Kinang nanugi. Oh, sige pre, apil mo gani kong panugi. Namista mi dire, nagkita-kita na sad. Hi. Ah. Dias alma mo manalangin. Kuno ma. Bang makalimot ako. Yes, nangaon na mi. Na lingkod-lingkod style. Unsay lami? Lami mo kay kang sudan, inasal. O mao ni pista sa bukid. Maglingkod ra. Diba? Oh. Hi! Oh, mga bata, nag-enjoy sila kaon, oh. Happy man ang mamista, no? Happy man ang mamista, no? Lang, mukha mo ka magbinuguan. Andi ko. Oh. Akong igagaw. Ano to? Oh, dali ko sa kahukan nga, lechon. Nakinan-anay namin sa gawas. Hi. See? Nga na ka, aligre ang pista diri sa bukid. Oh. Isig-kisaw lamang yung pista sa bukid. Oh. Sa mga bata, oh, dala. Hi, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my house. Kisa bang tuwa pa? Okay, sa pag kunoy wa pa na nga, oh. Tawan ni ko ano? Si Ipre? O si Ante? Si Ante man di ini. Ning tampok magkate. Kanyo ra? Maadyo lagi ning pista kay mag kita-kita lagi. Adi na mo dong, son na mo nga to. Di ay na mistahay nga ng request o say. Amo ni mamistahay nga dili ta mauwaw kay mo request na ko sa itong kaunon. Mo ni aligre sa pista sa bukid. Bahala na. Basta makakaon. Oh. Di ko makasod pala. Oh, di pa ka makasod. Di ba maka-eksena? Hiniguman ko no, sa gawas na kuno kay mahugmak. Sa gawas na kuno kay mahugmak. Nagay ko sila ning sudan nga kuan. Ha, daghan sudan oh. Burot na ako. Di alma. Yes. Ayan, bisita mo pa. Oh, daghan pa buyag. Gamarang okay. Di ay plato. Unsa man na? Maklay.
Kanina mo mahal. Ako nag-higa pa ko. Kako na po may kahuman na sila nag-kuan dire. Lechon, sa sublan. Yan mo pa Jumar. Mato na. Mato mi ka. Maadto jud ang pista lagi magkita-kita ning mga kaparintis ha. Hana man na. Ha? Kato to Miss Inzo, bakit mo adto pag me? Hoy pista. Ini ka Disyembre ra na pista. Wa man lang silang kuan, me. Asa man din sila? Mga parintis nimo marisa asa man? Dili dai, dili. Katurang usa, imo pag umangkon kare ah. Oh, pizza po. Muare ko no. Uy, nakuha mo ka kuya. Itado na po ko sa ilang pista. Sumda na sa naman. Yuli na Ano lang. sa naman kanay? Tuan na, giuli na. Bye-bye! See you on my next vlog! Oh, sige! Wali man na upo. Nagkao man ka. Eh. Laya sa me. Di ka namin namista. Manguli namin. Kaya di ka namin namista.